Pasaylo at kami sa among munahuna. Pasaylo at kami sa among binuhat. Hallelujah. Tugunti o Diyos. Pinaagi sa imong gahong karon. Ang tanang nag-desire sa imong balaan na espiritu. Pagapunon mo ning takna sa kahaponon. By the authority of the Lord and by the power in the name of Jesus, sumala sa imong sad nga sa katapusang mga adlaw, ibubod nimo ang imong balang espiritu sa tanan. Padayon sa pagdaig sa Diyos. Samtang ikaw nagadaig, nagalitok sa pangalan ni Jesus Christ. Samtang adunay mga pagdaig sa imong kasing-kasing. Samtang adunay mga pagsinid, mga pag-ampong sa imong kasing-kasing. Yes! Yes, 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 yes! Yes! By the authority of the Lord and by the power in the name of Jesus, receive the Holy Ghost. Receive
Ghost! Holy Ghost! Yes, yes, yes! Hallelujah! Hallelujah! Holy Ghost! Holy Ghost in Jesus' name! Yes, yes, yes! Nagaliwag ang gahom sa atong taliwala. Tuguti nga tunay mga pagkain. Tuguti nga ang imong mga gamel. Magalitok sa nagkalanlaing pinulungan. Yeah!